Ang panimalay laay gyud ug walay mama. Mausab na ang atong kinabuhi. Laay kaayo ug walay Mama Mary. Kay kung dili tungod ni Mama Mary, walay Jesus Christ na magpakataw para maluwas ta sa atong mga sala. Sumo nang dako kaayo ta og pasalamat kang inahang Maria, inahan sa Dios, kay dako kaayo siya og nakatampo sa ato ang kinabuhi. Mao nang deserve ni Mama Mary nga respetuhon, ilhon siya isip inahan sa Dios. Ilhon siya og kanang tahuron siya kay kun dili tungod niya walay Hesukristo nga nagpakatao diri sa kalibutan. Tungod kay siya man ang gihimo sa Ginoo nga instrumento kay para sa iya moturok ang batang Jesus pinagi sa Espiritu Santo og para ang katawhan ang iyahang simbahan maluwas. So mga kaigsuunay ko ni Kristo, dako kaayo og ambag si Mama Mary sa atong kinabuhi. Mo na nga deserve ni Mama Mary nga respetuhon siya, ilhon siya, isip inahan sa Dios. God bless everyone. Hinaut unta nga kung unsa ang atong pagtahod ngadto sa atong ginikanan, mas mulabaw ang atong pagtahod sa inahan sa Dios ug mao na si Santa Maria. God bless.